Ayusa paksit, grabe pagkalamiya sa manok nga gisugba. Parisan pud og bangos nga gisugba, di matabas-tabas giplastara pud na nato dag pang dessert. Ibahog na sa tong kanon nga mais ang butsi sa manok nga gilang halang. Paksit oy gana mga singkaw kadag panukob, purteng mga lunusa. Di matabas-tabas ipangkulamos ang manok nga gisugba. Grabe hoy mga gana, wala na kapasundayag. Lahos. Di napunta, sugdan na nato. Birada tarog tukob og lami-lami. Kay birthday man sa atong pinalangga nga singkaw. Automatic makatukob kita og lami-lami. Ipangdananas mga singkaw di ang bangko og lamisa para natay katungtungan sa atong mga materyales. Ari ta ni dripikhan atong bunonon sa kantakuyan. Mangita usa ta diri kaplastaran kana pwede nato kalutuan. Okay goods ari ta diri dapita. Ayos po kayo ba kay Landong. Ato usa na ipangsaya atong bunonon sa atong lamisa. Aw diara atong pikhan natay bangos. Birahan ta na sa pagsugba. Kung nasa tayo butsi sa manok, pikhan tara sa pagalang-halang. Kung kaning tibuok nga manok, ato sa nang pikhan sa pagsugba. Mas lami manggod kayo ning magsugba-sugba. Kumot kayo ba? Usa ta nang pikhan sa pagsugba. Ato sa nang birahan sa paglimpyo. Iitsa na nas usa ka singkaw di atong manok. Pagkakuman, iitsa po ng sulanan. Okay goods. Ato usa na isul sa tong sulanan. Iitsa ka pilang butsi para atong malimpyuhan. Okay daog. Birahan dayon ni nato sa pagtunga atong manok. Ato man na siya isugba pagkaubon sa baga. Ato sa nihuihuan ihang lawas para mununot ang lasa sa tong marinit. Pagkahuman natong tunga sa tong manok, birahan natin sa paglimpyo atong butsi. Ato na da panghugasan og tarong para wala tay maapil og tukob nga kinaon. Kusok-kusokon din ni kahuman. Okay goods. Ato na isunog balik sa tong plastic. Pagkahuman, birahan na dayon tani sa pagmarinit atong manok. Buyukan og patis. Ato sa nang buyukan dia og mga materyales nga gipino-pino para pangpahumot ba. Imikos-mikos dayon ni kahuman. Kana goods. Automatic halingan punas usa ka singkawong dia. Adi ara lahos. Baga na, sakto sa kayo kay init na tong sugbaan. Wala na nakapasundayag, ato na ipakaob sa tong sugbaan ang atong manok ng gitunga. Asam ta nagsugba ta sa tong manok. Ato sa dipaslakan og mga materyales ang tiyan sa tong bangos. Ato na dayon na diyang ipuli og marinit para monunot yun dihang timplada sa iyang kaunuran ba. Pagkahuman og marinit, wala na nakapasundayag, ato na nang iapil diri og sugba para ikaluto na ato ang manok. Maluto na sa na atong bangos nga gisugba. Di matabas-tabas, purti po na pagkaayusan ning tibuok nga manok nga isugba. Ug after pila ka oras atong pinabot, adi ara, naluto na atong manok nga sinugba. Grabe, purting pagkalamia, mura man og manginasal. Sakto ra sad kayo pagkaluto ba. Juicy ihang unod. Andaman na inyong bahaw dadaan, sigurado gining lampurna sa mga singkawong ron. Adi ara, birahan na po tari sa paghaon natong sinugba nga bangos. Pinakaayos gyud sa ning magsugba. Wala ni daghang kuskus balongos ba. Okay daog ato na ni isunod og luto atong butsi nga halang-halangon. Iuna na tanig lunod atong idibol. Pagkahuman og lunod, ato na ni isunod og isa atong mga materyales para maitos gid ihang mga baho ba. Syempre halang-halang man atong putahi ani. Di gyud na mawahi ang dinokdok nga sili. Pagkahuman og isan sa atong mga materyales og sili, wala na kapasundayag, ato na ni ilunod atong butsi. Pagkahuman, birahan dayon sa pagmikos-mikos. Tarungan nga sayla naman na. Birahan dayon sa pagbutang og patis. Okay goods. Syempre di gyud na mawahi ang magic lami. Mao na magdagbida sa tong timplada. Naunsa man ka. Ato sa nabirahan da sa pagmikos-mikos. Pagkahuman ato na ni ibuyok atong oyster sauce, pangpalapot-lapot ba. Pagkahuman ato na nang timplahan og pangpalasa. Daog na kay makaupaw na. Ato na nang birahan sa pagtakob dia para makabukal pag-ayo. Asam ta nagpaabot ta maluto atong gilang-halang nga butsi. Ato na ni iplastar daan atong hukaran. Ato na din hukaron atong baho nga mais. Ay nalamog kahibong sa tong tingog dia kay pamugas ni. Porting pag-ayo sa tong mais grabe pagkaligo na. Dili gyud madalig katumpag ba. Ato sa i-check atong butsi sa manok nga gilang-halang. Ug daog na ba. Butangan din nato aning gihiwa natong akugon para ayos kayo ba. Okay daog takubig balik kay ato na nang birahan sa paghaon. Daog na ni pagkaluto kay grabe na pagkagusla Matik ko na daghalang-halangay ato na nang birahan sa paghukad. Grabe pagkaiyosa Adera, wala na kapasundayag, nakaplastaran na tanan. Di matabas-tabas, grabe pagkaiyosa sa tong tukbunonon. Parisan sa tong sausawan nga daghang mga materyales. Matik ato na ipangbuyok atong halang-halang nga butsi sa manok. Grabe gid pagkaiyosa ni atong halang-halang nga butsi sa manok. Ya ipares dayon sa tong bahaw nga mais. Paksit, grabe pagkaiyosa. Ibahog din sabaw sa tong kanon nga mais. Lampurnas giniro mga tukbunona. Matik largo na ta. Dera atong finished product, di matabas-tabas, grabe pagkaiyosa. Unsa pa tong hiwat, tukbon sa tanik, kipangusla na pagayong mga singkaw. Hala, habab. Yun kigupot na. Mura yung dami. Ini mga lulong sa ano. Tawa-tawa no. Habab. Saan sa mga sinyo? Saon ko. Habab. Diba? Lampur na. Nabi. Lasok. Lasok. Mata yang tinain ni tutulan. Tinaay ko na. Tungog ng bataan nila taon. Tibok. Wabab. Masarap. Jadi abab. Lihat. Mana ito ito? Ano mo ito? Abab. Tulas eh. Wala titirang buhay Kita tahu langsung kan sedih pagi tu. Aligbag ni mumpu je kan. Abab. Ini hendang lagi lebih dia. Lepas. Ano?
Oh, abab. Isaw-isaw. Oh yeah. Oh yeah. Makatilangan kis-kis eh. Ha, Yun ikaw. lang. Ha? Inimurot ka nung naroon. Ayun. Naklaso. Tara. Banyak ko sumuang eh. Bit-bit ka sumuang. Huwag yung butang eh. Ano nil siya eh. Sama siya. Ramses eh. Ilong kino ba? Abab. Siga ng mata ro. Pili na. Siga na. Paa eh. Ayan yung kuha ko. Butang. Adyon na. Ano? Pantulak ba para tuntan? Yeah. Dito sa hila. Dami. Ano? Nabi ka una. Pait ka. Tara. Ang pabugaw. Baso tulo. May asa ka? Patro ko. Tara. Kani may maipares mo singkaw. Burot kabawnan. Tara. Ini dia yun. Wala na. Bubod na ninyo sa inyong kono? Kana ba? Yan ay hud ba? Tawag din mong lisod. Daghan pa mo kaya nagulo. Di na maabot. Grabe paksit, gihilamos na sa mga sigaw. Di matabas-tabas, wag yun lang iog di manghugot ang mga pabawnan. Porting dagkuag mga lamoy. Pagkakuman og panukob, imnanay og isprete. Paksit, grabe pagkaiyosa. Mag-shoutout sa tas atong mga sigaw. Shoutout kang Edgar Acumbre, kang Ulin Limarig, kang Salubre Jan Wesley, kang Proctoy, kang Lindon Cordova Isok, kang Ronnie Dagangon, kang Gisa Santuele, kang Edgar Brobo Vlog, kang MJ Estrada Magallanes, kang Bing Di Castro Suraay, kang Sneb Ayuhad, kang Gwendolyn Manos Retreta, kang Tumuling Peter, kang Zab Arbira, ug kang Marisa Roll. Shoutout na ninyo mga sigaw. Comment mo mga sigaw sa tong latest upload. At turta magkuag first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang takuto mga sigaw i-share og i-like ning video para mas daghan patang matukob.